Mag-ampo ta. Among maluluyon nga amahang Dios nga nahigugma kanamo, kami nga mipalayo sa Dios ug nagpuyo sa sala, kami nga nag-antos sa tanang kasakit ni ining kalibutan, nagpasalamat kami kanimo sa imong dakong grasya nga imong unang gigugma kami sa wala pa kami makaila kanimo ug gidawat sa Ginoong Hesus ang tunglo ug hukom nga among dawaton ug imong gipasaylo ang among mga sala hangtod sa kangturan pinaagi sa bililhong dugo nga imong giula ug giluwas mo kami nga walay bisan unsa nga balos. Karong adlaw, nagpasalamat kami kanimo sa imong grasya nga nag-uban kanamo ug gitabangan mo kami nga mabuhi sa nahibilin namong kinabuhi nga dili musunod sa mga kawang nga mabutang sa kalibutan ug dili musunod sa mga tinguha sa among unod, apan musunod lamang sa imong balaang kabubuton, pagsunod sa imong pagmando ug giya sa balang espiritu ug pagkinabuhi alang sa kabubuton ug himaya sa Dios. Niining panahona, kami nga gitubos sa imong bililhong dugo, salamat kaayo Ginoo sa pagtigom sa imong atubangan, pagdayeg sa imong dakong gugma ug grasya, pagtuon sa imong pulong ug pagpakig-ambit sa balaang mga panagtigom uban kanimo. Kami nagtuo nga ikaw uban kanamo bisan niining mga panahona. Palihog tan-awa ang matag-usa kanamo ug kupti kami sa imong maluluyong mga kamot aron ang among mga kasing-kasing hunahuna ug ang nahibilin sa among kinabuhi mahuptan lamang sa kamot sa gahom sa Dios ug mabuhi lamang alang sa himaya sa Dios sulod sa imong balaan, kabubuton ug ang giya ug ang pagdumala sa balang espiritu. Palihog giyahi ang mga iglesia sa tibok nasod, ang daghang mga iglesia sa tibok kalibutan, ug ang tanang mga kaigsuunan nga nagsangyaw sa ebanghelyo bisan sa kalisdanan, ug hatagi kami sa grasya nga angay kanamo aron kami maisugon sa pagsangyaw sa ebanghelyo sa Ginoo ug magdala og daghang mga kalag ngadto sa Ginoo ug maluwas ug aron kami makahimo sa buhat sa Dios. Maluluyon nga amahan nga Dios, palihog kaluy-i kining nasod ug ang mga katawhan niini, aron makabaton kami ug dugang kalinaw ug kaluwasan. Ug kami kinasing-kasing nga nagtuo ug naglaom kanimo nga imong panalipdan ug tabangan kami aron ang mga naluwas nga mga balaan ug ang among iglesia makaalagad sa Dios. Ug ang ebanghelyo mahimong isangyaw, ug ang world mission mabuhat nga walay kalisod. Palihog, ubani kami ug tabangi kami alang sa imong kahimayaan o Dios. Ginoo, nga nagtudlo kanamo sa dalan nga angay namong subayon sa panahon ug nagtudlo kanamo pinaagi sa imong mga pulong, palihog tabangi kami nga masabtan ang imong balaang kabubuton ug ang imong mga pulo nga gusto nimong ipahayag kanamo bisan niadtong panahona. Kini ang among mga pag-ampo sa ngalan sa Ginoong Hesus nga naghigugma kanamo. Amen. Atong tan-awon sa atong mga Biblia sa ikaduhang Korinto chapter 4. Ikaduhang Korinto chapter 4. Ikaduhang Korinto chapter 4 verse 16 hangtod sa chapter 5 verse 1. Ikaduhang Korinto chapter 4 verse 16 hangtod chapter 5 verse 1. Akong basahon, tungod ni ana kami wala magpakaluya, apan bisan ang among tawhanong kinabuhi nagakanam og kadunot, ang sulod nagakabag-o sa matag adlaw.
Kay ang among magaan nga kagulanan nga sa makadiyot lamang nagbuhat alang kanamo ug labaw pagayud nga halangdon sa walay katapusang kabugaton sa himaya. Samtang wala kami magatan-aw sa mga butang nga makita kundili sa mga butang nga dili makita. Kay ang mga butang nga makita mga umalagi lamang apan ang mga butang nga dili makita mga walay katapusan. Kay atong hingbaluan nga kung ang balay nga yutan-on nga atong balong-balong mabungkag, kita may usa ka tinukod gikan sa Dios, usa ka balay nga dili binuhat sa kamot, balay nga walay katapusan sa mga langit. Salamat sa choir sa pag-awit sa himno sa paglaom. Daghan kaayong salamat ninyo. Ang panahon nga gihatag kanato paspas nga molabay. Murag gahapon lang nagsugod ang 2024. Apan paspas nga milabay ang usa ka tuig ug ang bag-ong tuig magsugod na sulod sa duha ka adlaw. Ang panahon nga gihatag kanato nahurot na. Murag pipila na lang ka adlaw ang nahibilin aron magkinabuhi kita niining kalibutana. Musunod ug mualagad sa Ginoo ug musangyaw sa ebanghelyo. Ang panahon nga gihatag kanato paspas nga mulabay sama sa panultihon. Busa karon samtang nagkaduol ang katapusan sa tuig ug nagsing-abot ang bagong tuig, gusto kong magtuon bahin sa paglaom sa kalag ug sa katuyuan sa atong mubo nga kinabuhi dinhi sa yuta pinaagi sa pulong. Sa bersikulo nga atong gibasa, ikaduhang Korinto kapitulo 4 bersikulo 16, tungod ni ana kami wala magapakaluya, apan bisan ang among tawhanong kinabuhi nagakaanam og kadunot, ang sulod nagakabag-o sa matag adlaw. Sa akong tan-aw, ang atong kinabuhi niining kalibutana tinuod nga walay kahulugan. Kini kakawangan ug walay kahulugan. Pag-antos, kakabus ug kasubo lamang imbis nga pagmaya ug kalipay. Kung atong tan-awon ang Salmo 90 Gs, ang mga adlaw sa among panuigon may kapituan ka tuig, kun bisan tungod sa kabaskog may kawaluan ka tuig, bisan panianang ilang garbo maulamang ang kabudlay ug ang kasubanan, kay kini sa madali mo saylo ug kami managpanlupad. Giingon nga kung mabuhi ka sa imong tibuok kinabuhi, mabuhi ka og 70 hangtod 80 ka tuig, ug kadtong nagkinabuhi nga mas taas kay niana mas himsog. Bisan unsa pa ang mga kahimtang, ang kinabuhi niining kalibutana matapos sa dili madugay. Sa Biblia, kini nag-ingon nga kung imong subayon ang imong kinabuhi, kining tanan kalisod ug kaguol lamang. Kung imong naunaon ang mga katuigan nga nanglabay, ang kinabuhi murag paspas nga mulabay ug mulupad. Sa mubo nga panahon, ang atong kinabuhi dinhi sa yuta matapos usab. Apan kita adunay walay katapusan nga paglaom didto sa langit. Kita adunay walay katapusan nga paglaom. Busa, gusto natong makatunan pinaagi sa pulong kung unsang atong mga paglaom alang sa kahangturan ug unsang atong bili ug katuyuan alang sa atong kinabuhi niining kalibutana. Apan bisan ang among tawhanong kinabuhi nagakaanam og kadunot, ang sulod nagakabag-o sa matag adlaw. Ang atong tawhanong kinabuhi, ang lawas, anam-anam nga magkatigulang ug madunot. Ang Biblia nag-ingon nga kini hinay-hinay nga madunot ug kini mosangput sa kamatayon. Ang ubang mga tawo mamatay sa dihang tigulang na sila. Ang uban mobiya niining kalibutana sa bata pa sila. Ug ang ubang mga tawo mamatay nga mga bata pa.
Nahibalaan ba ninyo ang breaking news karon? Usa ka eroplano nga mibiya sa Bangkok nahagsa samtang mitugpa sa Muan Airport ug karon nasunog. Lagmit daghan ang nangamatay didto. Giingong nagdala kini og 181 ka tawo. Halos tanan nangamatay sa pagkahagsa sa eroplano. Wala ko kay balo kung ang mga tawo sa maong eroplano miadto sa usa ka dapit o unsa ang nahitabo. Apan sa usa ka pagpamilok, ang tanan sa kalibutan matapos. Murag dili kini problema sa uban. Mahimong mahitabo kini kanato ug sa atong mga kaugalingon. Mahimo kining mahitabo bisan unsang orasa. Sa Santiago Kapitulo 4, versikulo 14, apan wala kamo manghibalo kung unsa ang mahatabo sa pagkaugma. Unsa bang inyong kinabuhi? Sa pagkamatuod sa malamang sa usa ka inalisngaw sa makadiyot magapadayag, ug sa ulahi mahanaw lamang. Ang kinabuhi sa atong unod, sama lamang sa usa ka inalisngaw ug sa ulahi mahanaw. Sa mga panultihon 27:1 nag-ingon, ayaw pagpagarbo sa imong kaugalingon mahitungod sa kaugmaon, kay ikaw wala mihibalo kung unsay madala sa usa ka adlaw. Ang atong kinabuhi niining kalibutan mubo lamang. Ang atong mga lawas magkatigulang ug madunot. Bisan pa man, sa atong sulod pagabag-uhon kada adlaw, nagpasabot nga ang atong kalag sa kasukwahi nagalihok paingon sa mas taas nga dapit kada adlaw. Kung ang tanan matapos, kung ang atong kinabuhi dinhi sa yuta matapos, walay paglaom. Apan tungod kay ang Ginoo mihatag kanato og kinabuhing dayon ug usa ka walay katapusan nga mahimayaon nga paglaom ang atong kalag sa atong sulod pagabag-uhon kada adlaw ug mupadulong adto sa mas taas nga dapit. Busa dili kita mawad-an sa kadasig, bisag matigulang na og masakit, bisan kung adunay may tabo sa atong palibot o adunay alaot, dili kita mawad-an sa kadasig. Kay dili pa kana ang katapusan, kita adunay kinabuhing dayon ug paglaom. Apan bisan ang among tawhanong kinabuhi nagakaanam og kadunot, ang sulod nagakabag-o sa matag adlaw, kay ang among magaan nga kagul-anan nga sa makadiyot lamang. Sa panahon sa bag-ong tugon, ang mga Kristohanon nagatubang sa daghang kalisdanan ug kasub-anan. Kita gawas nun sa pagsangyaw sa ebanghelyo karon, dili ba? Niadtong panahona, kung magsangyaw kamo sa ebanghelyo, kamo dakpon, prisuhon, ug ang uban pamatyon. Walay usa sa mga apostoles sa nagunang iglesia sa basahon sa mga buhat ang nagkinabuhi nga komportable ug namatay. Sila nabuhi ug namatay sa dili maasoy nga kasakit ug pag-antos, ug sila nahimong mga martir. Dili lang ang mga apostoles, kundi daghan usab nga mga balaan. Sukad niadto samtang ang ebanghelyo gipasa kanato, dili maihap nga mga balaan ug mga mamumuo sa Ginoo ang nag-antos sa kagul-anan, kakabos ug bisan sa kamatayon. Apan kadtong tanan nga mga Kristohanon, bisan unsa pa ang nahitabo, nagkinabuhi nga nagsalig sa Dios ug nagpaabot sa walay katapusan nga himaya ug paglaom. Mao nga gingon kay ang among magaan nga kagul-anan nga sa makadiyot lamang. Ang kinabuhi sa Kristohanon dinhi sa yuta dili nabahin sa kalipayan, kinadunay iyang mga pakigbisog. Busa sa dihang ang Biblia nag-ingon ni ana kay ang among magaan nga kagul-anan nga sa makadiyot lamang. Kini nagpasabot sa usa ka butang nga gagmay kaayo, usa ka butang nga gagmay sa walay katapusang kabug-aton sa himaya. Ang Dios mianhi sa kalibutan sa dagway sa tawo, nag-antos sa makadiyot. Nagpuyo sa kakabos sulod sa 30 ka tuig, gitamay o gisalikway sa mga tawo ug namatay sa krus.
Sa unang Pedro kapitulo 1 bersikulo 11 kini nag-ingon nga sa makadiyot siya nag-antos ug misulod ngadto sa walay katapusang himaya. Tinuod nga bisan kadtong gipakatawo pag-usab, adunay laing-laing mga pagsulay ug mga kalisdanan dinhi sa kalibutan aron sa pagpadayon sa pagtuo, pagpakaylap sa ebanghelyo ug kinabuhi sumala sa kabubuton sa Ginoo hangtod sa adlaw nga sila mo atubang sa Ginoo. Apan sama sa gingon dinhi kay ang among magaan nga kagul-anan nga sama kadiyot lamang nagabuhat alang kanamo ug labaw pagayud nga kahalangdon sa walay katapusang kabug-aton sa himaya. Kini nagpasabot nga ang atong mga kasakit ug mga pag-antos kabahin sa atong pagsulod ngadto sa walay katapusan nga himaya. Kini usa ka proseso sa pagsulod sa mahangturong himaya. Busa sa taga-Roma kapitulo 8 bersikulo 17 hangtod 18 kini nagingon, ug kung kita mga anak man busa mga manununod kita, mga manununod sa Dios ug magkasig manunod ni Kristo, kung matuod nga nagaantos kita uban kaniya, aron nga kita pagahimayaon usab uban kaniya. Kita makadawat og kabilin sa walay katapusang gingarian sa Dios uban ni Kristo. Kung matuod nga nagaantos kita uban kaniya, aron nga kita pagahimayaon usab uban kaniya. Ang Kristohanong kinabuhi dili kanunay kalipay ug pagmaya, puno usab kini sa pagpakigbisog sa atong unod. Adunay mga pagsulay sa tanan nga mga aspeto. Kita adunay mga kalisdanan, apan ang Ginoo nag-uban kanato. Kita adunay kahupayan ug giya sa balaang espiritu, ug kita nagkinabuhi nga naglantaw ngadto sa mahangturong himaya. Mao nga iyang gipasiugda kana, kay ang among magaan nga kagul-anan nga sa makadiyot lamang, gingon usab sa Roma 8:18, kay gidahom ko nga ang mga pag-antos ni ini nga panahon dili takos ikatandi sa himaya nga gapahayag nganhi dinhi kanato. Ang atong makadiyot nga kasakit dili ikatandi sa walay katapusang himaya nga ihatag sa Dios kanato sa umaabot. Ang hinungdan sa pag-antos mao ang paghatag kanatog himaya, walay katapusang himaya. Ang among magaan nga kagul-anan nga sa makadiyot lamang nagabuhat alang kanamo ug labaw pagayud nga kahalangdon sa walay katapusang kabug-aton sa himaya, samtang wala kami magatan-aw sa mabutang nga makita. Kini mahitungod sa paglaom nga atong gipaabot, kundili sa mabutang nga dili makita. Kay ang mga butang nga makita mga umalagi lamang, apan ang mga butang nga dili makita walay katapusan. Ang Hebreo kapitulo 11 bersikulo 1 nagsulti kanato, karon ang pagtuo mao ang katinuan sa mga butang nga ginapaabot, ang kasayuran mahitungod sa mga butang nga dili makita. Dili nato makita ang Dios, apan pinaagi sa pulong kita mituo nga ang Dios buhi, ug siya naglalang ug nagmando sa tanang butang sa universo, nga siya usab nagmando sa kasaysayan sa tawo, ug nga siya nahigugma kanato. Unang Pedro kapitulo 1 bersikulo 8 sa Jesucristo, nga sa wala ninyo hikiti inyong gihigugma, ug nga bisan wala ninyo siya hikiti karon, apan sa pagtuo nagkalipay kamo sa hilabihan kayod sa kalipay nga dili maasoy ug puno sa himaya. Ang pagtuo mao ang pagtuo nga ang mga butang nga imong gilauman mahitabo gayud, ug kini mao ang pagtuo sa dili nimo makita. Kay ang mga butang nga makita mga umalagi lamang, apan ang mga butang nga dili makita mga walay katapusan. Kay ang mga butang nga makita makadiyot ug lumalabay lamang. Ang saad sa Dios dili makita, apan kini walay katapusan. Busa ang atong paglaom mao ang dili makita. Ang atong paglaom dili paglaom pinaagi sa mga butang nga makita. Ang atong tinuod nga paglaom usa ka butang nga dili makita, walay katapusan ug mahimayaon. Kay atong hingbaluan nga kung ang balay nga yutan-on nga atong balong-balong mabungkag, ang balong-balong dinhi nagtumong sa atong unod, mabungkag, nagtumong sa kamatayon. Kita may usa ka tinukod gikan sa Dios, usa ka balay nga dili binuhat sa kamot. Kini mabanhaw sa usa ka mayaong lawas, sa diha ang Ginoo moabot, kita mobarog ug mausab sa iyang atubangan sa usa ka mahimayaong lawas. Kini nag-ingon, usa ka balay nga dili binuhat sa kamot, balay nga walay katapusan sa mga langit.
Kung atong basahon ang Juan Kapitulo 14, versikulo 1, ang mga tinun-an na samok sa dihang gisultihan sila ni Jesus nga siya mubiya. Busa, gisultihan niya sila, Juan 14:1-3, dili malisang ang inyong kasing-kasing. Tumuo kamo sa Dios ug tumuo sab kamo kanako. Sa balay sa akong amahan adunay daghang puloy-anan. Unsa kanindot ang balay sa atong amahan? Usa ka balay nga dili binuhat sa kamot. Unsa kanindot ang balay sa atong amahan? Wala kini gitukod sa tawo. Kini mao ang walay katapusan nga mabutang, mahimayaong mga puloy-anan nga gitukod sa Dios. Iya kitang dadon sa maong puloy-anan, mura kini usa ka damgo. Apan kini mao ang saad sa Dios, ug kini mao ang kamatuoran. Bisan pa kung wala nato kini makita, mituo kita sa iyang mga saad ug nagpuyo ngang atong mga mata nakatutok sa himaya. Atong tan-awon sa makadiyot, ang Salmo Kapitulo 107, versikulo 2 ug 3. Salmo 107, verse 2 kutob 3. Salmo 107, verse 2 kutob 3. Atong pangitaon ang Salmo 107, verse 2 kutob 3. Atong basahon ang verse 2 kutob 3. Papamulungan ni ana ang mga tinubos ni Jehova, nga gipanubos niya gikan sa kamot sa kabatok, ug gitigom sila gikan sa mga kayutaan, gikan sa silangan ug gikan sa kasadpan, gikan sa amihanan ug gikan sa habagatan. Gitubos ni Jehova. Kini nga salmo gisulat 3,000 katuig kanhi. Kini mahitungod sa katubsanan pinaagi na Kristo. Ang gitubos nagpasabot ng atong mga sala na bayra na. Kita gipasaylo o sa laing pagasulti kita naluwas. Papamulungan ni ana ang mga tinubos ni Jehova nga gipanubos niya gikan sa kamot sa kabatok. Ang kaaway dinhi nagtumong kang Satanas. Daghan kaayo ang mga tawo ni ining dapita. Ang Seoul Central Church adunay labing menos 4,000 hangtod 5,000 katawo sa kini nga lugar. Gikan sa central nga auditorium nga ikaunom nga andana sa Education Building ug ang gamay nga auditorium sa unang andana, lakip na ang mga nagkatigom alang sa evangelism matag simana ug mga estudyante sa Sunday School. Ug daghan ang mga iglesia gikan sa tibok nasod nga nagkatigom alang sa pakigambit. Kung kita adunay retreat, moabot ang mga tawo nga naggikan sa laylahi nga nasod. O lisod ang pagkatigom sa parehas nga oras. Busa atong gibahin ang summer retreat sa 7 ka beses. Ang summer retreat karong tuiga miabot og 11,500 ka tawo sa usa ka batch. Daghang mga tawo ang nagkatigom ug nagampo nga magkauban. Ang mga naunang luwas ug ang mga niabot aron mag-evangelize nagikan sa tanang bahin sa atong nasod, gikan sa silangan, kasadpan, habagatan ug amihanan. Ang Dios nagtipon kanato sa tanan. Ang Dios ang nagluwas kanato. Ug ang Dios ang nagtipon kanato. Sa ikaduhang Tesalonica, Kapitulo 2, versikulo 1, nag-ingon nga sa pag-abot ni Kristo ang tanan nga naluwas nga mga balaan, pagatipunon sa atubangan sa Ginoo, ang mga balaan sa daang tugon ug ang mga balaan sa bag-ong tugon magkauban. Kini mahimong usa ka katingalahan. Kini katingalahan kaayo. Adunay usa ka langitnong panon sa atong palibot, ug magdungan pag-awit sa pagdayig ug himaya sa Dios. Hunahunaa kini, dili ba kini talagsaon? Giingon nga nakita ni Apostol Juan ang dili katuuhan nga talan-awon. Giingon nga sa human niining mga butanga, nakita ko ug ania karon ang usa ka dakong panon nga dili maisip ni bisan kinsa gikan sa tanang kanasuran
ug kabanayan ug katawhan ug mga sinultihan nga nagtindog sa atubangan sa trono ug sa kordero nga nagsulob sa mga bisti nga maputi nga hatag-as ug may mga palwa sa ilang mga kamot ug nagasinggit sa taas nga tingog nga nagaingon, ang kaluwasan iya sa atong Dios nga nagalingkod sa trono ug sa kordero. Sa bersikulo 13, nagapangutana kini kanang mga nasuluban sa mga bisti nga maputi nga hatag-as kinsa man kana sila. Ug sa verse 14, kana mao sila ang mga nagagikan sa dagko nga kagul-anan ug gilabhan nilang ilang mga bisti nga hatag-as ug gipaputi nila sa dugo sa kordero. Adunay daghang mga tawo gikan sa tanang mga nasud, kaliwatan, katawhan ug mga pinulungan nga magatindog sa atubangan sa trono sa Dios. Nagsulob og puti nga mga bisti ug nagdayig kaniya uban sa mga anghel. Hunaw naa ang maong panghitabo. Dili na layo ang maong adlaw. Giluwas na kita sa Dios ug pagatipunon kita tanan. Sa dihang hunaw-naon nato ang himaya nga pananaw sa langit, unsaon man nato nga dili mapuno sa paglaom. Samtang kita, ang iya mabalaan, nagkahiusa ug nagkauban sa kini nga kinabuhi, hapit na ang panahon nga ang tanan nga naluwas nga mga magtutuo gikan sa mataglahi nga yuta magatipon sa atubangan sa trono sa Dios sa himaya. Unsa ka mahimayaon gayud kini. Busa atong masulti, when the saints gather to sing hallelujah together, I will joyfully join in and sing along. Kana ang panahon nga naa ko didto. Sa dihang ang balaang panagtigom, ang mga naluwas, nagdayig sa himaya sa Dios, nausab ko didto. Hunaw naa, ikaw ug ako, ang mga igsuon, nagbarog didto nga magkauban. Ang maong adlaw dili na layo, makapahibulungan ug nga hunaw-naon nga kita naa didto. Unsang himaya kini, ang kinabuhi sa kalibutan, usa lamang ka mubo nga kinabuhi. Sa dihang mahuman na ang kini nga kinabuhi sa yuta, kita mo sulod sa walay katapusan nga kinabuhi ug himaya. Dili ba kini tinuod? Ang kinabuhi sa yuta, dali ra nga mulabay. Kay sa usa pa kadiriyot nga panahon, ang umaanhi moanhi gayud ug dili magalangan. Hebreo 10:37. Si Jesus nagsaad nga mubalik pag-usab. Ug bisan pa nga sama kini sa usa ka madugay nga paghulat, ang Biblia nag-ingon nga kini diriyot nga panahon. Ang pag-abot sa Dios haduol na. Kung moabot na ang panahon, dili magalangan. Ang atong panahon dinhi mubo na lang. Bisan pa nga ang kinabuhi sa kalibutan taas, ang atong panahon kadiyot-ra. Bisan pa ang kinabuhi sa kalibutan taas, kinipaspas nga mulabay. Sa dili madugay, kita magatindog na sa presensya sa Ginoo ug magatindog sa iyang himaya. Sa pipila ka higayon na lang, magatindog na kita sa atubangan sa Ginoo sa iyang himaya. Uban ang balaang katipunan nga nagadayig sa himaya sa Dios sa walay katapusan nga kinabuhi ug paglaom, diin walay mga luha, kasakit, pagantos o kamatayon man. Ang adlaw nga ang oras muhunong na kay moabot. Sa langit walay panahon, walay orasan, walay kalendaryo, walay kasaysayan o mga tuig. Ang walay katapusan nga kalibutan nga walay katapusan nag-andam na sa pagsugod. Nagsulti kini nga walay gabii didto. Unya, kano samang kita matulog? Dili na ta matulog tungod kay kita dili na bation og kakapoy. Ngano nga kita matulog dinhi? Tungod kay kita gikapoy. Sa langit walay pag-antos, kasakit ug kakapoy. Kundi pagpasalamat ug kalipay sa walay katapusan nga kinabuhi ug paglaom. Ang Salmo chapter 89 verse 47 nag-ingon, "O hinumdumi nga pagkahamubo sa akong panahon kay unsang kakawangan nga gibuhat mo sa tanang mga anak sa mga tawo." Ang Dios nagahangyo kanato nga hinumduman kung unsa kamubo ang atong kinabuhi dinhi sa yuta. Bisan pa kung ang atong pisikal nga kinabuhi kay si tinta to 80 o bisan usa ka gatos ka tuig kini mubo ra. Samtang kita nagkinabuhi sa mubo nga panahon,
Ang Dios na kinabuhi sa walay katapusan nga himaya. Dili ba kini tinuod? Oo, bisag 70 o 80 bisag usa ka gatos ka tuig ang atong pisikal nga kinabuhi, kini mubo ra kaayo. Samtang nabuhi kita sa mubo nga panahon, ang Dios nabuhi usab sa walay katapusan nga gingharian. Oo, kini tinuod. Kini nga walay katapusang Dios anaa uban kanato. Atong lantawon sa kadiyot ang mga Salmo 90, Salmo Kapitulo 90, versikulo 1. Basahon ako, Ginoo, ikaw mao ang among dapit nga puloy-anan sa tanang mga kaliwatan. Sa wala pa patunghaang kabukiran, kung ang yuta ug ang kalibutan nga imong gihimo, bisan gikan sa walay sinugdan ngadto sa walay katapusan, ikaw mao ang Dios sa gihapon. Ginoo, ikaw ang among puy-anan alang sa tanang henerasyon. Ang titulo sa kini nga awit mao ang pag-ampo ni Moses, ang tawo sa Dios. Si Moses usa sa mga labing dakong propeta sa daang tugon nga girespeto sa mga Israelita. Si Moses miingon, ikaw ang among puloy-anan alang sa mga henerasyon. Ang pulo nga puloy-anan nagtumong sa balay. Ang lugar diin ang usa ka tawo nagpuyo. Sa dihang masabtan nato ang grasya sa Dios ug nadawat ang kaluwasan, nagpabilin kita sa Ginoo bisan paman nga nagkinabuhi kita dinhi sa yuta. Bisan asa paman ang atong pisikal nga lawas, ang Ginoo anaa kanato ug siya ang atong puloy-anan. Ang Dios naghatag og usa ka walay katapusan nga panimalay alang kanato, diin magpuyo kita uban kaniya hangtod sa hangtod. Sa wala pa nimo gihimo ang yuta ug ang kalibutan, ikaw ang Dios gikan sa walay katapusan hangtod sa walay katapusan. Gikan sa walay katapusan hangtod sa walay katapusan. Nagpasabot nga walay sinugdanan ug walay katapusan. Ang Dios walay katapusan. Siya nga walay katapusan. Mausab ang atong puloy-anan. Dili ba kini usa ka lalom nga kamatuoran? Sa Genesis Kapitulo 1, versikulo 27, ug gibuhat sa Dios ang tawo sa iyang kaugalingong dagway. Sa dagway sa Dios gibuhat niya sila, lalaki ug babayi iyang gibuhat sila. Human sa paghimo sa tibuok kalibutan, gihimo sa Dios nga talagsaon ang kalibutan. Gipuno niya kini sa daghang matang sa mga tanom ug mga hayop. Sa katapusan, gihimo niya ang tawo sama sa giingon. Busa ang Dios naghimo sa tawo sumala sa iyang dagway. Ang dagway sa Dios nagtumong sa atong kalag. Sa tanan nga mga binuhat, ang tawo ra ang gihimo sa hulagway sa Dios. Ang matag usa kanato gihimo sa iyang kaugalingong hulagway. Ngano? Ang iyang katuyuan mao ang pagdala kanato sa iyang gingharian aron kita makapuyo uban kaniya sa walay katapusan nga himaya. Dili tinuod nga ang tawo nga gihimo sa Dios sa iyang kaugalingong hulagway mag-antos sa mga dekada nga kalisdanan ug sala aron lang mamatay ug malimtan. Bisan pa man nga kita nagpuyo sa makasasala nga makahimtang, gipadala sa Dios ang iyang bugtong anak aron bayaran ang atong sala ug lawason kita aron kita makapanunod sa walay katapusang kinabuhi ug sa himaya nga gingharian sa Dios. Ang katuyuan sa Dios mao ang paghalad sa iyang bugtong anak alang sa atong kaluwasan. Busa, ang mga naluwas na kinabuhi sa ilang mubo nga kinabuhi sa walay katapusan nga plano sa Dios. Isip bahin sa iyang bala ang katuyuan. Dili ba kini nga kamatuoran katingadan? Dili nato ni kalimtan, bisan sa usa ka higayon. Ang mga Kristohanon magpuyo hangtod sa kangturan sa langit uban sa Ginoo. Ug duol na kini. Ang atong kinabuhi dinhi sa yuta usa lamang ka temporaryo nga higayon aron mag-andam alang sa walay katapusan nga himaya. Kung tinuod nato nga
Nasabtan ngang atong kasamtangang kinabuhi alang sa kaayuhan sa atong mga kalag, dili nato kinisayangan sa mga walay pulos nga buhat. Kinahanglan kita maningkamot nga magpuyo sumala sa kabubuton sa Dios ug alang sa himaya nga nagbuhat sa atong labing maayo sa tanan nga butang. Unsa ka bililhon ang atong mga kinabuhi karon nga nagdala sa walay katapusan nga himaya. Bisan pa nga ang kinabuhi sa yuta dili sigurado, ang tawo nag-andam og maayo alang niini. Ang kinabuhi dili masiguro, dili ba? Ang mga tawo naningkamot nga magkinabuhi og maayo. Apan walay kasiguraduhan kung sila magmalampuson. Ang dato magkinabuhi og maayo. Apan walay kasiguraduhan kung sila magmalampuson. Ang dato nga tawo dali ra nga mamatay. Ang mga dato kasagaran mamatay nga sayo. Ug ang tanang butang sa kalibutan walay pulos kini mawala dayon. Ang mga tawo nag-andam nga may pagkugi alang sa ilang umalabot nga dili sigurado, bisan pa sa ilang pag-retire. Walay sayop sa pagplano alang ni ining mga butanga, apan unsa man ang imong pag-andam alang sa imong kalag. Daghang mga tawo ang nagbuhat og mga plano alang sa ilang umaabot nga dili sigurado ug sa mga umaabot nga mga tuig. Apan kasagaran sila mamatay sa wala pa sila magkalipay sa ilang gipangandam. Apan isip mga magtotoo, nagkinabuhi kita sa atong kasamtangang kinabuhi alang sa walay katapusan nga himaya. Dili ba nato kini angay nga hatagan og mas taas nga bili? Tungod kay nahibalo kita nga kini konektado sa walay katapusan. Ang atong kasamtangang mga kinabuhi, dili alang sa atong kaugalingong kaayuhan. Dili para ni ining kalibutan na apan kini usa ka panahon sa pag-andam aron mosulod sa walay katapusan nga gingharian. Kung aduna tay angay buhaton para sa Dios sa atong mubo nga kinabuhi, kita dili angay maglangan o magpasagad ni ini. Angay nato nga unahon ang pagbuhat sa buluhaton sa Dios, dili ba? Kini ang kinabuhi nga nagkinabuhi alang sa kahangturan samtang naglakaw sa kasamtangan. Kinahanglan nga kini ang prioridad, ang pagbuhat sa buluhaton sa Dios. Kini ang kinabuhi nga nanginabuhi alang sa walay katapusan samtang galakaw sa panahon karon. Sa Efesos 5:16 kung atong basahon, nga pahimuslan ang higayon kay ang mga adlaw dautan. Ang panahon nga gihatag kanato mubo lang. Ang panahon nagdagan nga dali ug dili nato kini mapugngan. Apan daghan pa ang angay buhaton sa kini nga mubo nga kinabuhi. Dili nato angay kalimtan ang buhat sa Dios ug buhaton kinig una. Busa sabto ninyo kung unsa ang kabubuton sa Ginoo. Nagapuyo kita dinhi sa yuta aron buhaton ang kabubuton sa Dios. Sa Ecclesiastes kapitulo 3 bersikulo 1 giingon adunay panahon alang sa tanang butang ug panahon alang sa tagsa-tagsa katuyo ilalom sa langit. Adunay panahon sa pagsugod sa kasaysayan ug adunay panahon nga matapos kini. Siya ang naghimo niini nga kalibutan. Apan dili kini walay katapusan. Kini mawala sa pag-abot sa panahon. Sa Hebrewhanon kapitulo 1, ang tanan nga butang nga gihimo sa Dios ug silang tanan mga daan ingon sa usa ka bisti ug ingon sa usa ka kupo lukuton mo sila ug sa Apokalipsis kapitulo 21 bersikulo 1 ug nakita ko ang usa ka langit nga bag-o ug ang usa ka yuta nga bag-o kay ang nauna nga langit ug ang nauna nga yuta nangagi na. Gisulti nga ang unang langit ug ang unang yuta nga atong nakita karon mulabay ra. Dili kini hangtod sa hangtod. Kini ang proseso sa pag-andam sa balay sa Dios aron mosulod sa walay katapusang kalibutan. Sa dihang moabot ng panahon nga gitakna alang sa Dios, ang kasaysayan matapos na. Ug sa Ecclesiastes kapitulo 3 bersikulo 11,
Gihimo niya ang tanang butang nga matahom sa iyang panahon. Gibutang usab niya ang pagkawalay katapusan sa sulod sa ilang kasing-kasing. O, ang mga tawo lang ang gihimo sa Dios sama sa iyang hulagway. Ug ang mga tawo ra ang adunay kasing-kasing nga nagtinguha alang sa walay katapusan. Walay katapusan. Oo, walay katapusan. Ang tanang tawo adunay kasing-kasing nga nagtinguha niini. Maong sa Juan kapitulo 3 bersikulo 16 kay gihigugma sa Dios ang kalibutan sa pagkaagi nga gihatag niya ang iyang anak nga ugtong aron ang tanan nga motuo kaniya dili mawala kundi may kinabuhi nga walay katapusan. Gihigugma gayud sa Dios ang mga makasasala nga labaw pa sa tanan nga iyang gihatag ang iyang bugtong nga anak isip halad aron mamatay sa krus. Aron ang bisan kinsa nga motuo kaniya aron sila dili malaglag apan adunay kinabuhing dayon. Ang mga tawo na tawo sa kalibutan aron makabut ang kinabuhing dayon. Ang Dios naghimo sa tawo aron musulod sa kinabuhing dayon ug himaya. Kinabuhing dayon ug himaya maong gihatag niya kanato ang usa ka kasing-kasing nga nagtinguha alang sa walay katapusan. Apan ang gitinguha sa tawo mao ang mabutang nga makita, mga pisikal, ug mga butang nga makita. Naningkamot ang mga tawo nga magkinabuhi sumala sa kawalay pulos niining kalibutana. Apan nahibalo kita nga ang katapusan sa panahon nga gitakda sa Dios haduol na. Kita nagkinabuhi sa katapusan nga mga adlaw. Kung tan-awo ninyo ang kalibutan, nagtuo ba mo nga magdugay pa kini? Dili na. O kung tan-awo ninyo ang tanan nga mabutang nahitabo karon, ang kalibutan pwede nang matapos karon. Nakita nako sa TV ang eroplano nga angay unta maglanding sa Muan Airport, nagdilaab pa. Kung nakakita ka nga ang 181 ka pasahero ang namatay sa Mariana, kinahanglan usab ninyong hunaw-naon nga ang atong mga kinabuhi mahimong matapos sa kalit sa usa lang ka pagpamilok. O, sa usa ka pagpamilok. Kini mahitabo bisan unsang orasa. Usa sa mga timailhan sa katapusan nga mga adlaw, mao nga ang mga Israelita, sila mahimong gawas nun. Sila naglatagaw sulod sa 2,600 katuig. Aduna ba'y nasod nga nahimong gawas nun human sa 2,600 katuig? Wala. Ang Israel nahimong gawas nun ni adtong 1948, ug ang mga Arabo ug Muslim nga naningkamot sa paglaglag sa Israel, nakig-away sa mga Israel nga padayon. Apan dili nila mapildi ang Israel. Ang Dios ra ang nakapalaglag niini ug ang Dios ra ang makabalik niini. Busa unsaon man nila pagkapildi sa Israel. Kung ang mga tawo sa Israel mawala na usab, kini nga Biblia mahimong bakak. Sa Biblia, ang Dios nagpatibulaag kanila ug ang Dios nagtipon kanila. Ang pagsulay sa paglaglag sa mga tawo sa Israel samtang ang Dios nagtigom kanila sama sa paghagit sa Dios. Pasagdan ba sa Dios kini? Dili. Maghulat kamo og tan-awa. Bisan karon ang Israel nagtinguha sa pagpatay sa bisan kinsa nga nagtuo kang Jesus nga mao ang Kristo, ang mga Kristohanon ug mga Hudyo. Sila gipanglutos nga grabe. Sa akong pagbisita sa Israel, nagwali ako sa mga Hudyo. Adunay pipila ka mga Hudyo nga mituo kang Jesus apan ang Judaismo naglutos kanila pag-ayo. Sa pagkatinuod, pipila ra ka mga Israelinhon ang naluwas. Ang Judaismo nagtuo lamang sa daang tugon. Sa Dios lamang ug dili kang Hesukristo.
Dili sila mutuo sa bag-ong tugon. Sila nagingon nga ang bag-ong tugon dili tinuod. Ang administrative capital sa Israel mao ang Tel Aviv. Apan, ang Tel Aviv adunay labing daghang mga homosexual sa kalibutan. Daghang Hudyo ang nag-ingon, dili ko mutuo sa Dios. Walay Dios. Walay Dios. Kay panahon sa World War II, sa dihang ang mga Hudyo sa Europa walay kaluoy nga gipatay, sila miingon, sa dihang nangayo migtabang sa Dios sa mga concentration camps, wala kami tubaga sa Dios. Maong makaingon ako nga walay Dios. Wala sila makasabot sa hingpit nga kini mao ang bayad sa mga sala sa ilang mga katigulangan sa pagsalikway kang Kristo. Wala sila masayod sa rason nganong gisilutan sila sa Dios sama sa iyang piniling katawhan. Busa naghuna-una sila nga walay Dios. Ug ang uban kanila mituo sa mga Dios-Dios. Apan nganong gipasiguli, gipanalipdan ug giampingan sila sa Dios, sa Ezekiel Kapitulo 36, kundili tungod sa balaan na kungalan. Ang katawhan sa Israel gilaglag tungod sa pagsalikway kang Kristo. Apan gipahiuli sila sa Dios aron ipakita nga siya wala mamatay. Busa ang pagpasiguli sa Israel maoy pamatuod nga adunay Dios, ug ang Biblia mao ang pulong sa Dios, nga mao ang kamatuoran. Ang pagpasiguli sa Israel mao ang labing siguro nga ilhanan nga ang katapusan sa kalibutan duol na. Sa Mateo Kapitulo 21 adunay kahoy sa higera. Kini walay bunga, gitunglo ug namatay. Sama niini, ang gisulti kanato ni Jesus bahin sa pagkalaglag sa mga Israelita. Ang sambingay sa kahoy sa higera maong sambingay sa mga Israelita. Apan ang kahoy sa higera nga nalaya sa panahon sa tingtugnaw, kini nabuhi pag-usab. Karon managtuon kamo sa sambingay gikan sa kahoy nga higera. Kung ang iyang mga sanga manalinsing na ug mamuklad ang mga dahon, hingbaluan ninyo nga haduol na ang ting-adlaw. Ingon usab kamo, kung hikit-an ninyo kining tanang mga butanga, hisayra ninyo nga ang anak sa tawo haduol sa mga pultahan. Busa ang pagpasiguli sa Israel nagpasabot nga ang ikaduhang pag-anhi ni Jesus duol na kayo. Ang ikaduhang pag-anhi ni Jesus mao ang katapusan sa kalibutan. Ug ang daghang mga tawo ang nangamatay dinhi tungod sa mga katalagman sa kalibutan, mga guto, mga linog, ug kusog nga ulan. Ang mga tawo nga nangamatay tungod sa kagutom, tungod sa gutom ug mga linog. Ang mga tawo namatay tungod sa nagkalain-laing mga katalagman, natural nga mga katalagman. Usab giingon sa Lucas Kapitulo 21 nga adunay mga hampak o sakit sa katapusang mga adlaw. Kaniadto, adunay usa ka epidemya sa tibuok kalibutan. Ang Ebola virus nakapatay og daghang tawo sa Europe, labi na sa Africa. Ang Black Death nakapatay usab og daghang tawo. Dugang pa, daghang mga tawo ang namatay sa daghang mga lugar tungod sa epidemya. Apan karon ang coronavirus nakapatay sa daghang mga tawo sa tibuok kalibutan sa mubo nga panahon. Kabalo ba mo? Walay paagi sa pagpahunong niini. Ako nang hinaot nga dili na kini mahitabo pag-usab. Apan adunay mas grabe nga mga butang nga mahimong mahitabo. Ug moabot ang makusog nga mga linog ug sa nagkalain-laing mga dapit, mga gutom ug mga kamatay. Ug may mga makalilisang talan-awon ug mga dagkong ilhanan gikan sa langit. Ang nasod mutindog batok sa nasod, ang gingharian batok sa gingharian. Sa pagkatinuod, adunay gubat taliwala sa mga nasod. Ang tibuok kalibutan nagkapuliki sa paghimog mga hinagiban.
Naghimo silag mga armas nuklear nga makusog sa kalibutan kapin sa usa ka gatos ka beses. Adunay siyam ka mga nasud nga adunay mga armas nuklear karon. Apan mahimo nga daghan pa. Kung ang nuklear nga gubat mahitabo sa usa ka dapit, sumala sa mga siyentipiko, adunay sunod-sunod nga mga pagbuto. Kung mao, unsay mahitabo, ang kalibutan matapos sa 30 minutos lang. Ang kasaysayan matapos. Ang nuklear nga gubat dili usa ka gubat diin adunay mudaog o mapildi. Kini usa ka gubat diin ang tanan mamatay. Busa, kung atong tan-awon ang Isaías kapitulo 50 bersikulo 11, ania karon kamong tanan nga nagahaling og kalayo nga nagabakos sa inyong mga kawalingon ug mga agipo. Lumakaw kamo sa kasigas sa inyong kalayo ug sa mga agipo nga inyong gihaling. Unsa ang mahitabo kung adunay usa nga maglakaw sa sigas sa kalayo nga iyang gihimo? Siya mamatay. Sa Sodoma ug Gomora nangamatay ang mga tawo tungod kay miulan og kalayo ug asupre gikan sa langit. Apan karon dili na kinahanglan nga mag-ulan og kalayo ug asupre kay ang mga tawo nakahimog bomba. Nangahulog ang mga nasud sa gaho nga ilang gibuhat, sa pukot nga ilang gitaguan, nagapos ang ilang kaugalingong tiil. Sama sa pagkahulog sa gaho nga ilang gihimo ug nasakpan sa pukot nga ilang gihimo, mga matay silang tanan tungod sa mga bomba nga ilang gihimo. Ang mga nasud nga naghimo og nuklear nga mga hinagiban maong una nga malaglag. Syempre, ang tibuok kalibutan sa katapusan malaglag. Sama sa gingon nga ang kalibutan masunog dili lang kausa kundi usa ka gatos ka beses. Unsa ang panahona ang ingon niini? Busa ang mga siyentista nag-ingon nga adunay doomsday clock, kini 90 ka segundo sa wala pa nga alas 12. Busa dili nimo maihap ang orasan sa minuto kundi segundo. Tik-tak, tik-tak, ug ang bomba sa kadugayan mo buto. Ang mga tawo moingon dili mahimo apan kining tanan nahisulat sa Biblia. Bisan pa niana, siguradong nagkinabuhi na kita sa katapusang mga adlaw ug ang adlaw sa pag-abot sa Ginoo duol na kayo. Ang kalibutan nga atong gipuy-an karon matapos human sa panahon nga gitakda sa Dios. Dili kini mulungtad hangtod sa hangtod. Ug igawali kining maayong balita sa gingharian sa tibuok nga kalibutan aron sa pagpamatuod sa tanang nasod ug unya mag-abot ang katapusan. Ang Biblia nga atong nabatunan nahubad na ngadto sa 3,686 ka pinulungan. Ang daang tugon gisulat sa Hebreo ug Arabic ug ang bag-ong tugon gisulat sa Griego. Busa sa unsang paagi kini masangyaw sa tibuok kalibutan. Syempre, kinahanglang hubaron kini sa laing pinulungan. Sa ako nang giingon, nahubad na kini sa 3,686 ka pinulungan. Gihubad na kini sa laing mga pinulungan sa mahimong hubaron. Busa walay usa nga makahimo sa pasangil nga, wala ako mutuo tungod kay wala ako makadungog sa ebanghelyo. Wala kitay maipasangil. Ang tawo adunay kasing-kasing nga nangita sa kamatuuran ug sa kahangturan. Ang dili pagtuo sama sa paglimbong sa kaugalingon nga konsensya. Busa adunay nasulat bahin sa mga tawo nga dili muto niini. Ang muto kaniya dili hukman sa silot, apan ang dili muto kaniya ginahukman sa silot kay siya wala mutuo sa ngalan sa bugtong nga anak sa Dios. Kung atong tanawon ang Salmo kapitulo 39 bersikulo 5 hangtod 7, ato makita nga si David nagampo sa Dios. Ani akaron imong gipahamubo ang ako nga adlaw ingon sa mga dapal sa akong mga kamot ug ang tibuok ko nga kinabuhi ingon lamang sa walay bilis sa mga tubangan. Kung ibutang natong sa kahulmigas sa atong kamot kini sa katapusan mahulog. Si Haring David nga mibuntog sa gamhanang mga gingharian siyang palibot ug nagtukod ug nagiusang gingharian mingon, ani akaron imong gipamubo ang ako mga adlaw ingon sa mga dapal sa akong kamot
ug ang tibuok ko nga kinabuhi ingon lamang sa walay bili sa imong atubangan. Ang uban nag-ingon, mukita ako og daghang salapi ug mabuhi sa kadagaya. Ang uban nag-ingon, ako adunay gahom ug mabuhi gikan karon. Ang tagsa-tagsa ka tawo diha sa iyang labing maayong kahimtang maingon lamang sa kakawangan nga timos. Sa pagkamatuod, ang tagsa-tagsa ka tawo nagalakaw ingon lamang sa usa ka kawang nga talan-awon. Kung mulabay ang tawo, musunod ang iyang anino, ug sa kadugayan mawala kini. Sa pagkamatuod, ang tagsa-tagsa ka tawo nagalakaw ingon lamang sa usa ka kawang nga talan-awon, sa pagkamatuod ang ilang kasaba kawang lamang. Si David nasayod niini. Daghang mga tawo ang moabot ug moadto sama sa usa ka anino ug ang tanan kawang. Apan ug wala may balo kung kinsa ang mahiagom. Ang ubang mga tawo magtigom og kwarta, ang uban nalingaw niini. Nahitabo usab kini kaniadto. Human sa kamatayon sa tag-iya sa Samsung nga si Lee Kun-hee, gipahibalo kini may tungod sa usa ka papel nga iyang gisulat sa wala pa siya mamatay. Kinsay mo gamit sa mga maluhong vilya nga akong napalit, kang kinsa ang mga yawe sa akong mga minahal nga mga sakyanan mo adto. Mauto ang iyang gisuwat, ug wala may balo kung kinsa ang mahiagom, ug karon Ginoo, unsa ba ang gipaabot ko ang akong paglaom ana kanimo? Si Haring David nasayod nga walay paglaom niining kalibutana. Ang akong paglaom kay ang Ginoo. Busa sa Santiago 4:14 giingon, unsa bang inyong kinabuhi sa pagkamatuod sama lamang sa usa ka inalisngaw nga sa makadiyot magapadayag ug sa ulahi mahanaw lamang. Ang alisngaw makita sa makadiyot, apan mawala usab dayon. Bisan kung gusto nimo kining hikapon, dili kini mahikap. Kini walay kapuslanan. Mga kaigsuonan ang tanan nga mabutang niini nga kalibutan kakawangan. Sama sa Hebreo Kapitulo 11, versikulo 13, kutob 16, gingon nga ang mga tawo nga nagkinabuhi sumala sa pagtuog gitawag. Dumuluong ug mga lumalangyaw. Kita mga dumuluong. Nganong kita gitawag man nga mga dumuluong? Human maluwas ang atong pagkalungsuranon anaas langit. Dumuluong kita niining kalibutan. Ang paglaom sa mga langyaw maong ilang kaugalingong nasod. Mga dumuluong ug mga lumalangyaw dinhi sa yuta. Ang mga lumalangyaw nagapahayag nga sila nagapangita og yuta nga ilang kaugalingon. Ug kung tinuod gayud nga sila may pagtagad sa yuta nga ilang gibiyaan, may higayon unta sila sa pagbalik. Apan karon nagatinguha sila og usa ka labing maayong yuta nga mao ang langit nun. Tungod ni ana, ang Dios wala magaulaw tungod kanila nga siya paganganlan ilang Dios, kay nakaandam siya alang kanila og usa ka syudad. Mingon, I can't go even if I miss my hometown. Where did I sing that song? I was singing it in the living room of my hometown house, lying in the living room of my hometown house, even if I miss my hometown. Kini nga kalibutan, dili atong puloy-anan. Ang atong panimalay, usa ka malipayon kaayo nga dapit, di adunay walay katapusan nga paglaom. Ginaingon nga giandam sa Dios kanang mahimayaong syudad alang kanato. Busa kita mga lumalangyaw lamang nga ani-ani ning kalibutan sa makadiyot. Giandam sa Dios ang walay katapusang gingharian alang kanato. Oo, kining kalibutan, dili atong puloy-anan. This world is not my home, I'm just a passing through. My treasures are laid up somewhere beyond the blue. The angels beckon me from heaven's open door, and I can't feel at home in this world anymore. Wala ko'y gusto niining kalibutan, wala ko'y bisan unsa niining kalibutan. Gusto kong muadto. Kung maghuna-huna ako bahin sa iglesia, gusto na akong buhaton ang tanan nga akong mahimo alang sa iglesia. Sa diha nga ako maghuna-huna sa dili luwas nga mga tawo, gusto na ako silang evangelize o aron sila maluwas. Pero kung akong kaugalingon lang akong hunahunaon, wala na ko'y paglaom nining kalibutan. Kini ang kamatuuran, gusto gyud nako nga muadto na sa Ginoo. Naglaom ko nga ang Ginoo moabot bisan karon. Apan, sa kung hunahuna, kini usab kahakog. Busa mao kini ang giingon ni Apostol Pablo,
nga may tinguha sa paggikan sa pagpakig-uban kang Kristo, kay kini mao ang labi pagayud nga maayo. Gipalabi niya nga mamatay ug moatubang sa Ginoo, bisan pa ang pagpabilin sa unod labing gikinahanglan tungod kaninyo. Busa unsa ang maayo? Mamatay o mabuhi, na nang akong pagapilion wala ko pa hibaloi. Sa laylaing bahin sa Filipos Kapitulo 1, si Apostol Pablo miingon sa makadaghang higayon nga gusto niyang moadto sa Ginoo, mao kana ang kamatuoran. Walay tinuod nga katagbawan ug kalipay ni ining kalibutana. Nagkinabuhi kita ni ining kalibutana samtang naghulat sa walay katapusang gingharian nga gisaad sa Dios. Kung atong tanawon ang unang Pedro Kapitulo 1 versikulo 3 kutob 4, sumala sa iyang dakong kaluoy kita gipakataw pag-usab. Gitubos ni Jesus ang atong sala pinaagi siyang kamatayon ug giatagan kitag bag-ong kinabuhi. Mao kana ang tubig ug ang Espiritu Santo. Si Jesus miluwas kanato pinaagi sa kamatayon ug pagkabanhaw, ug kita natawo pag-usab. Siya naghatag kanato og buhing paglaom. Ang maluwas adunay buhi nga paglaom. Ang paglaom nga gihisgutan sa mga tawo ni ining kalibutan dili tinuod nga paglaom. Kini usa lamang ka ilusyon nga mawala sa makadiyot. Dili kanang imong paglaom, busa gihatagan taniya og buhi nga paglaom. Ngadto sa usa ka kabilin nga dili madunuton ug walay buling ug dili mulubad nga gitagana didto sa langit alang kaninyo. Ang Ginoo nagluwas kanato, nagsaad kanato og buhing paglaom ngadto sa usa ka kabilin nga dili madunuton ug walay buling ug dili mulubad, usa ka walay katapusan nga kabilin nga giandam sa Dios alang kanato. Busa ang mga Kristohano nagpuyo sa pagkakaron samtang nangandoy sa gingharian nga gisaad sa Dios. Busa ang atong tumong wala sa kinabuhi karon. Kining mubo nga kinabuhi dinhi sa yuta, usa ka panahon sa pagpangandam alang sa walay katapusan nga kalibutan. Kinahanglang hunahunahon ninyo kini. Sa dihang makadungog ka sa pulong, maghunahuna ka, o husto ka na. O sa paglabay sa panahon, mabuhi ka ba alang sa mga butang nga makita? Lucas 12:32 ayaw kahadlok yutay nga panon, kay mao ang nahamutan sa inyong amahan ang paghatag kaninyo sa gingharian. Ang gidaghanon sa mga tawo nga naluwas, gamay ra, dili ba? Daghang mga tawo ang moadto sa iglesia apan gamay ra ang natawo pag-usab. Sama sa mga Hudyo, ang pinili sa Dios mipatay kang Jesus. Gitawag nila ang mga apostoles nga mga erehes ug misulay sa pagpatay kang Apostol Pablo sa sumbong nga maoy pangulo sa erehiya kadtong wala motuo kang Jesus nagdumot kanato. Ang gidaghanon sa mga tawo nga luwas gamay ra. Kini gamay ra, busa ayaw kahadlok gyutay nga panon dili kita mahadlok. Ang Ginoo naguban kanato ug siya naghatag kanato sa walay katapusang saad. Siya naghatag kanato sa walay katapusang saad. Usab sa Mateo Kapitulo 25 versikulo 34, unya ang hari magaingon sa mga nagatuo kaniya, umari kamo mga binulahan sa akong amahan. Panunda ninyo ang gingharian nga gitagana alang kaninyo sukad pa sa pagtukod sa kalibutan. Adunay usa ka gingharian nga giandam alang kanato. Panunda ninyo ang gingharian. Ang Ginoo nalipay sa paghatag kanato sa gingharian. Ug sa Hebreo Kapitulo 10 versikulo 34, ug gidawat usab ninyo nga malipayon ang pag-agaw sa inyong mga bahandi, tungod kay bisan sa unang mga iglesia, ang mga Kristohanon nag-anto sa daghang mga kapildihan, giluto sila tungod sa sumbong sa ereheya o gikumpiskar ang tanan nilang kabtangan. Kaniadto sa Katolisismo, naibal-an ba ninyo kung pila ka mga Kristohanon ang gipatay tungod sa giingon nga ereheya? Ang Pope mas taas kaysa sa emperador. Kung musupak sila sa doktrina sa Katoliko, tawgon sila erehes ug patyon nga walay husay.
Daghan ang nangamatay o gisunog sa istaka. Dili lang si Emperador Nero ang nagpatay sa mga Kristohanon. Daghan usab ang gipamatay sa mga Katoliko. Ug ilang gikuha ang ilang mga kabtangan. Gikuha nila ug gibahin-bahin sa nasod ug sa iglesia. Apan o gidawat usab ninyo nga malipayon ang pag-agaw sa inyong mabahandi. Sakto? Kung gusto ninyo, sige, kuhaan ninyo ang kabtangan. Adunay usa ka himno nga gikanta ni Martin Luther. Kini iyang gikanta. Giingon sa kanta nga usa ka himno nga gikanta ni Martin Luther, "What does it matter if the enemy takes my property and life? I will be with the Lord." Oo, I will be with the Lord. Kung gusto ninyo makuha ang tanan, kuha akini. Apan dili nimo makuha ang akong kinabuhi. Sila malipayong midawat sa mga inagaw sa ilang mga kabtangan tungod kay sila adunay walay katapusang kabilin. Nganuman, sanglit na ibalo kamo nga may labing maayo kamo nga bahandi ug usa nga mapinadayunon. Oo, kung gusto nimo kuhaon, kuha ang tanan. Ang mabutang nining kalibutan na walay kahulugan, ug gidawat usab ninyo nga malipayon ang pag-agaw sa inyong mabahandi. Sama sa atong makita sa Salmo 23:6, ug sa balay ni Jehova magapuyo ako sa walay katapusan. Unsa ang hangyo ni David? Kini mao ang ug sa balay ni Jehova magapuyo ako sa walay katapusan. Giingon ni Jesus, sa balay sa akong amahan adunay daghan nga puloy-anan. Wala kita magkinabuhi alang sa mabutang nga makita. Ang mga Kristohanon dili angay magbutang sa ilang mga kasing-kasing ug sa ilang mga paglaom sa walay pulos nga mga butang niining kalibutan nga dali nga mahanaw. O kining kalibutana dali nga mulabay. Kinahanglan nato nga dili nato ibutang ang atong mga kasing-kasing ug ang atong mga paglaom niini nga kalibutan. Ug sa Ecclesiastes 5:15, ingon sa iyang paggula gikan sa taguangkan sa iyang inahan, hubo siya nga mopauli pag-usab ingon sa iyang paggula, ug walay madala bisan unsa sa iyang kabudlay nga madala unta niya diha sa iyang kamot. Sakto, kung ikaw minggawas nga hubo, mulakaw usab ka nga hubo. Kini ang gingon. Ug sa unang Timoteo 6:7, kay wala kitay gidalangan hi sa kalibutan, ug mahayag nga wala usab kitay pagadadon ngadto sa gawas. Busa kung aduna kitay makaon ug ikasapot niini, magatagbaw kita. Unsa ang atong dala pag-abot nato sa kalibutan? Mingabot kita nga walay dala. Mingabot kita nga walay dala ug mubalik kita nga walay dala. Apan, ang atong kasing-kasing ug kalag nakadawat sa walay katapusang kinabuhi ug paglaom. Dili ba kini makapahimuot? Kini ra ang tanan. Sa kalibutan nga kini, busa kung aduna kitay makaon ug ikasapot niini magatagbaw kita. Busa sa Mateo 6:33, apan pangitaon usa ninyo ang gingharian sa Dios ug ang iyang pagkamatarong, ug nga tanan kining mabutanga igadugang kaninyo. Gisulti niya nga kung ang mga Kristohanon sa kalibutan magpahayag sa ebanghelyo sa gingharian sa Dios ug mabuhi sumala sa pagkamatarong ug kabubuton sa Dios, ihatag sa Ginoo ang tanan nato nga kinahanglan. Oo, ihatag niya. Ang Dios nagpakaon sa malanggam sa kahanginan ug ginapahimugso nga matahom ang mga liryo sa kapatagan. Dili ba siya magabisti og labaw pa kaninyo o kamo mga tawo nga diyutay ing pagtuo? Busa dili kamo magkaguol sa pag-ingon, unsa ang atong pagakanon, kun unsa ang atong pagaimnon, kun unsa ang atong igabisti. Kay ang mga hintil nagapangita niining tanang mabutanga. Kay ang inyong amahan nga langitnon, nahibalo na kamo adunay kinahanglan niining tanan. Para sa mga anak, kabalo ang mga ginikanan kung unsa ilang kaunon, unsa ilang isulob, ug tanan nilang kinahanglan. Kumusta ang mga langgam sa kahanginan? Wala ba igabaligya ang duha ka mga gagmay nga langgam sa usa ka diyot? Ang diyot
maong pinakagamay nga kantidad sa kwarta ni adtong panahona. Unsa ka walay bili ang langgam nga duha ka maya igabaligya lang sa usa ka diyot. Apan ang Biblia nagsulti ug bisan usa kanila dili mahulog sa yuta sa wala pa ang inyong amahan. Bisan ang mga maya gipang atiman sa Dios. Apan bisan ang mabuk sa inyong ulo na isip ang tanan, mas labaw nga nasayod ang Dios sa akong kahimtang. Sakto, nahibalo ang Dios sa akong kahimtang. But I know whom I have believed, and I'm persuaded that He is able to keep that which I've committed unto Him against that day. Dili kita angay mabalaka. Ang Ginoo maong akong magtatabang, dili ako mahadlok. Gitabangan ko sa Dios, kung aduna ako'y pagtuo nga sama niini, dili ko mahadlok. Kung magpuyo kita sumala sa kabubuton sa Ginoo, ihatag sa Ginoo ang tanan natong kinahanglanon. Nituo ko niini, na sinati ko na kini. Sa sulod sa 62 ka tuig sukad nga maluwas ko, daghang higayon nga nagutom ko, ug dili ko makahinumdum kung asa ko natulog o kung unsang akong gipangkaon. Apan sigurado ko nga ang Ginoo anaa uban kanako. Gisaad sa Ginoo nga ihatag niya sa ato ang tanan. Ug ang Dios nagtuman sa iyang saad. Ang problema nga maong mag-antos ta tungod kay dili ta mutuo sa saad. Gisulti sa unang Juan kapitulo 2 bersikulo 15, dili ninyo higugmaon ang kalibutan bisan ang mabutang nga anaa sa kalibutan, kay ang tanan nga anaa sa kalibutan ang mga kailibgon sa unod ug ang kailibgon sa mata ug ang pangandak sa kinabuhi dili iya sa amahan kun dili iya sa kalibutan. Ug ang kalibutan nagaagi ug ang mga kaliibgon niini apan ang nagabuhat sa kabubuton sa Dios nagapadayon sa walay katapusan. Apan ang nagabuhat sa kabubuton sa Dios magapadayon sa walay katapusan. Ang kini nga mga pulong nakasulat sa lubnganan ni D.L. Moody, ang iladong magwawali sa Amerika. Ang kalibutan ug ang iyang kailibgon matapos. Bisan paniana ang nagabuhat sa kabubuton sa Dios nagpadayon sa walay katapusan. Kung kita naluwas sumala sa kabubuton sa Dios, kinahanglan magpuyo kita sumala sa kabubuton sa Dios. Bisan pa nga kita naluwas sumala sa kabubuton sa Dios, apan nagpuyo sumala sa atong kaugalingong kabubuton, sayop kini. Mao nga sa ikaduhang Korinto 4:18, samtang wala kami magatanaw sa mga butang nga makita, kundili sa mga butang nga dili makita. Kay ang mga butang nga makita mga umalagi lamang, apan ang mga butang nga dili makita mga walay katapusan. Ang mga butang nga makita mga pisikal nga butang, kalibutanon nga butang ug temporaryo lamang, samtang wala kami nagtanaw sa mga butang nga makita. Ug sa Roma kapitulo 8:24, kay tungod sa paglaom gipangluwas kita. Ang kaluwasan pinaagi sa paglaom maong kaluwasan para sa walay katapusan nga paglaom. Kung ang naluwas nga tawo walay paglaom, kini ba kaluwasan? Kita naluwas para sa walay katapusang paglaom. Kay tungod sa paglaom gipangluwas kita, apan ang paglaom nga makita dili paglaom. Kay kinsa ang magalaom ni adtong makita niya. Apan kung magalaom kita ni adtong wala nato makita, na nagahulat kita niini nga may pagpailob. Oo, husto kini. Kung maglaom ka sa mga butang nga dili makita, kinahanglan nga maghulat kita hangtod matuman kini nga saad. Ang gingharian dili layo nga moabot. Ug sa unang Korinto chapter 6 verse 19 kutob 20, kung wala ba kamo manghibalo nga ang inyong lawas maong templo sa Espiritu Santo nga ania kaninyo nga inyong nabatunan gikan sa Dios, ug dili na kamo inyo sa inyong kaugalingon, kay pinalit kamo sa usa ka bili. Busa, himayaon ninyo ang Dios sa inyong lawas. Ang lawas, kini maong templo sa Dios. He made my heart the temple and the Lord dwells. Ania ang balang espiritu sa matag naluwas nga tawo, bisan pa man motuo sila nga ana ang balang espiritu dili. Nahibalo ba kamo niini? Kinahanglan tang mutuo nga ang atong masala gipasaylo na og kita naluwas.
There is the Holy Spirit. Hallelujah, He is with us. We walk in the narrow gate, and we are placed in the night and day. The Spirit of the Lord is with us. Ang lawas mao ang templo. Apan ang maigsoon sa iglesia sa Corinto nakasala pinaagi sa ilang lawas. Nagsulti ang Biblia, kung wala ba kamo manghibalo nga ang inyong lawas maong templo sa Espiritu Santo, tungod kay wala sila mahibalo niini, sila nakasala. Makalapas ba kita pinaagi ni ini nga lawas? Sa wala pa maluwas, makaingon kita na dawat ko kini nga lawas gikan sa akong ginikanan. Kini dili sayop, apan dili usab kana husto. Gihatag kini sa Dios kanato pinaagi sa atong ginikanan. Apan human maluwas, kay pinalit kamo sa usa ka bili, busa himayaon ninyo ang Dios sa inyong lawas. Gihatag kini sa Dios nga lawas ug gipalit niya ang atong espiritu og lawas nga moadto sa impierno pinaagi sa pag-ula sa dugo ni Jesus ug ang balang espiritu nagpuyo kanato. Busa pinalit kamo sa usa ka bili. Sa unang Korinto City 23 gipalit niya kami sa usa ka dako nga bili. Dili na kita ulipon sa atong lawas sa sala ug sa mga tawo. Kita ulipon ni Jesucristo. Mao nga miingon si Apostol Pablo, si Pablo lipon ni Jesucristo. Ang kahulugan sa ulipon kay dulos sa Hebreo. Kini nagpasabot nga ulipon. Ang usa ka ulipon gipalit sa usa ka bili. Sa karang panahon, ang mga tawo na malit og nagbaligyag ulipon sama sa usa ka paliton. Ug sa diha nga ang usa ka tawo ibaligya ingon sa usa ka ulipon, siya mao ang kabtangan sa iyang agalon. Wala siya'y kagawasan. Ang sulugoon walay kaugalingong pagbuot, kaugalingong plano, kaugalingong paglaom, ug walay kaugalingong kabubuton. Ang mga sulugoon wala niini. Mamatay man o mabuhi, ang sulugoon magapuyo para sa iyang agalon. Karon kinahanglan magpuyo kita para sa kabubuton sa Ginoo, mabuhi man kita o mamatay. Sa Roma 14 City, kay walay bisan kinsa kanato nga nagakinabuhi alang sa iyang kaugalingon, ug walay bisan kinsa nga mamatay alang sa iyang kaugalingon. Kay kung kita buhi, nagakinabuhi kita alang sa Ginoo, ug kung kita mamatay, mamatay kita alang sa Ginoo. Busa kung kita buhi, kung kita mamatay, iya kita sa Ginoo. Sakto ba kini? Para kanato kini ang husto, kung kita mamatay ug mabuhi alang sa atong kaugalingon, kini usa ka tunglo. Kay walay bisan kinsa kanato nga nagkinabuhi alang sa iyang kaugalingon, ug walay bisan kinsa nga mamatay alang sa iyang kaugalingon. Kay kung kita buhi, nagkinabuhi kita alang sa Ginoo, ug kung kita mamatay, mamatay kita alang sa Ginoo. Busa kung kita buhi, kung kita mamatay, iya kita sa Ginoo. Mabuhi man kita o mamatay, kita sa Ginoo. Dili kini espesyal, natural lang kini. Kung dili, sayop kini. Sa Ginoo kita, mabuhi man o mamatay. Kay alang niini nga tuyo namatay si Kristo ug nabuhi pag-usab aron siya mahimong Ginoo sa mga minatay ug mga buhi. Kita naluwas aron magpuyo alang sa Ginoo, mamatay man o mabuhi. Busa, kung ang mga naluwas magapuyo ug nagaantos alang lamang sa ilang kaugalingon, sila mao ang mga tawo nga nagpasipala sa tuyo sa grasya ug gugma sa Ginoo nga nagluwas kanato. Palihog hunahuna akong ikaw ingon niini. Busa, gihatag sa Ginoo ang kusog, kahimsog, talento, oras ug bahandi sa ato. Kinsa man ang nagapanag-iya sa tanan niini, kitang tanan sa Ginoo. Kinahanglan natong gamiton ang tanan alang sa Ginoo. Ang talento nagagikan usab sa Ginoo. Walay rason aron magpasigarbo. Kinahanglan magpuyo kita alang sa Ginoo. Kinahanglan gamiton nato kini alang sa Ginoo. Dili nato kini ipasigarbo o gamiton alang sa atong kaugalingong himaya. Kinahanglan gamiton nato kini ingon man ang atong kusog alang sa Ginoo. Kining tanan alang sa Ginoo. Daghan ta og mga igsuon nga mga batan-on. Sa dihang nakig-fellowship ko sa mga young adult leaders, pipila ka adlaw na ang milabay, gisulti nako kini. Kung mo adto kita sa usa ka fish restaurant, na dito ang mabuhi nga isda,
mga isda gikan sa dagat. Kung ingnon sa tendera, unsa man ang gusto nimo, pwede ka mo tubag og hatagi kog pinakalabas nga isda. Oo, kung mukaon kitag isda nga dubok na, dili na kinilami. Busa, gisulti nako sa mga kabatanunan, ihalad nato ang atong kinabuhi samtang batanon pa kita. Sa atong kabatanunan, sa bata pa kita presko og kusgan. Busa ihatag nato ang atong kinabuhi sa Dios. Gibalik namo kinitanan nga magkadungan. Bisan pa man tigulang ng atong lawas, ang atong kasing-kasing batanon gihapon. Kinahanglan natong ihatag kini sa Dios samtang buhi ug kusgan pa kita. Busa, kinahanglan natong gamito ng atong talento, oras, kusog, ug bahandi alang sa buluhaton sa Dios. Natural ra kini. Tungod kay kinitanan sa Ginoo. Kung maghuna-huna ko nga tanan nga butang alang sa Dios o alang nako ug ang imuha ako agihapon, ang akua kay akua sayop kini. Kung ingon ang Dios para ba sa ako, ang Dios kay para sa Dios ug ako usab. Siya nga wala magpagawa sa iyang kaugalingon nga anak, kundili nagatugyan siya alang kanato nga tanan, nganuman nga dili usab niya ihatag kanato sa walay bayad ang tanang mabutang. Siya nga wala magpagawa sa iyang kaugalingong anak, ug gihatag kini sa kamatayon sa krus. Palihog hunahunaan ninyo kini. Siya nga naghatag sa ato nga wala magpagawa sa iyang kaugalingong anak. Ngano nga dili ninyo ihatag ang bisan unsa. Ug kumusta man kita sa imong hunahuna ang paghalad ngadto sa Dios usaba ka pag-usik? Pag-usik ba ang paggamit para sa Ginoo? Pag-usik ba ang paggamit para sa Ginoo? Kung ang Dios magtan-aw, magsulti siya? Kanusa ka motubo ni ining bataa? Sukad nga gipakatawo sa usa ka inahanang bata ug padak-on kini, kinahanglan magpuyo kini nga magpasalamat sa grasya sa iyang mga ginikanan. Apan nagpuyo ra kini sumala sa iyang kaugalingong gusto. Apan kung dili magbago ang kahimtang sa mga butang, magsulti siya. Nganong gipakatawo ko nimo, unsa may imong gibuhat sa ako, isulti sa iyang mga ginikanan, kanusa ka kamutubo. Masabta nimo ang grasya kung ikaw magkaanak ug magpadako niini. Bisan pa nga ang uban na luwas na, napakyas gihapon sila sa ilang kinabuhi sa pagtuo. Nganong bisan naluwas na sila, wala ba nila masabti unsaon pagpasalamat sa grasya ug wala ba nila masabti unsaon magpuyo alang sa Ginoo ug nagpuyo lang ba kita alang sa atong kaugalingon? Matulog man o magbata? Naganto sila alang lang sa ilang mga kaugalingon. Adunay pipila ka mga tawo nga naluwas na, apan napakyas sa ilang kinabuhi sa pagtuo. Dili kini husto. Kung gusto nimo magpuyo ingon sa usa ka naluwas nga tawo ug magpuyo sumala sa kabubuton sa Ginoo, ang Biblia nagsulti unsaon ka magpuyo. Sa Amazon sa South America, daghan ta og mga iglesia didto. Adunay usa ka batan-ong lalaki nga ang ngalan kay Jim Elliot. Usa siya ka missionary sa kagubatan sa Amazon, sa ibabaw nga bahin sa Ecuador, ug nahimong martir samtang nagsangyaw didto. Miingon si Jim Elliot, pila pa katuig ako magapuyo. Human sa mubo nga panahon, muadto ako sa walay katapusang kalibutan. Ang atong kasing-kasing paspas nga mopitik, samtang ang akong kasing-kasing nagapitik pa, magpuyo ako alang sa Ginoo. Kung usa ka adlaw muhunong na sa pagpitik ang akong kasing-kasing, dili kini ang katapusan. Apan muadto ako sa walay katapusang kalibutan. Dili usa ka buang ang nagsalikway sa dili permanente aron maangkon ang walay katapusan. Mao kini ang iyang giingon. Mao kini ang gisulti ni Jim Elliot, ang gisulti niya, "He who gives up what is not eternal to gain what is eternal is not a fool."
Siya usa ka maalamon nga tawo ug ingon sa Apokalipsis 22:12, ania karon muanhi ako sa giunsa nimo pag kinabuhi alang sa Ginoo. Ang Ginoo muganti niining tanan sa adlaw sa iyang pag-abot. Sa ikaduhang Korinto kapitulo 5 bersikulo 9 hangtod bersikulo 10, si Apostol Pablo miingon, busa usab naninguha kita nga bisan sa sulod kun sa gawas sa lawas magpahimuot kita kaniya. Mabuhi man kita o mamatay kun sa gawas sa lawas magpahimuot kita kaniya. Si Pablo tinuod nga nabuhi aron lamang maghatag og kalipay sa Ginoo. Mabuhi man siya o mamatay. Kay kinahanglan kitang tanan igapahayag sa atubangan sa hukmanan ni Kristo, sa pag-abot sa Ginoo iyang tipunon ang tanan nga luwas ug hukman sila. Nahibalo mo niini. Giunsa nato pag kinabuhi sukad nga kita naluwas hangtod nga muatubang kita sa Ginoo. Ang kana nga adlaw maong adlaw nga atong kalkulahon ang atong kinabuhi sukad nga kita naluwas. Nasabtan ba ninyo? Ang mga tawo nga nagpuyo alang sa Ginoo lamang ang magpabilin. Ang Ginoo magahatag og ganti sa matag usa sumala sa ilang gibuhat. Ang adlaw sa pag-abot sa Ginoo dili na layo. Maayong pagkabuhat ulipon nga maayo ug matinumanon. Sa diyutay matinumanon ikaw, sa daghan nga butang ikaw pagapialan ko. Sumulod ka sa kalipayan sa imong agalon. Kini usa ka dakong himaya, dautan ug tapulan nga ulipon. Ang pagkatapulan usa ka dautan nga butang sa buhat sa Dios. Sa Jeremias chapter 48 verse 10 ingon, tinunglo kadtong nagabuhat sa walay pagtagad sa buluhaton ni Jehova. Bisan pa man dili maghimo og dautan ang mga Kristohanon o maghimo og mga sala sama sa mga tawo sa kalibutan, sala gihapon ang dili paghimo sa maayo. Mao kini ang mga maayong butang nga angay buhaton alang sa Dios. Ang maayong butang busa sa kahimtang nga gihatag sa ato sa katapusan nga mga panahon, kinahanglan nato nga ihatag ang atong mga kinabuhi sa kalibutan ngadto sa Ginoo. Kinahanglan nato nga ipasa ang tanan ngadto sa Ginoo. Kita tanan nagapuyo alang sa Ginoo. Kung ang usa ka tawo nagpuyo sa usa ka balay ug ibaligya kini sa uban, kinahanglan niya kini ipasa. Kinahanglan niya ipasa ang titulo, sakto ba? Kinahanglan nato nga ipasa ang tanan ngadto sa Ginoo sa wala pa ang iyang pagbalik. Dili nako ang nagpanag-iya niini kundi ang Ginoo. Gilansang ako sa krus uban kang Kristo ug dili nako ang nabuhi kundi si Kristo ang nabuhi sa sulod nako. Ug ang Dios nga nahigugma nako ug mitugyan siya sa iyang kaugalingon alang kanako. Oo, ang Ginoo mao ang Ginoo sa akong kinabuhi. If I live for you. If I die for you. I belong to you in life or death. Kinahanglan nga klaro nga masabtan ninyo ang isyu bahin sa pagpanag-iya. Kinsa man ang kawatan, ang bisan unsa nga akong naangkon tinuod nga ako, ug ang bisan unsa nga imong naangkon ako usab. Kung kamo luwas na, kinahanglan nga masayod kamo bahin sa pagpanag-iya. Ako, walay bisan unsa. Kitang tanan iya sa Ginoo, bisan mabuhi o mamatay, buhaton nako ang bisan unsa nga ihatag sa Ginoo, tungod kay kini iya sa Ginoo. Kung mao, ang Ginoo nagbuhat sumala sa iyang kabubuton. Kung atong hunaw-naon kini sa pagtapos sa tuig ug sa mubo nga panahon nga gipahulam sa atong mga kinabuhi, magkinabuhi kita nga magamit ang matagi gayon nga ihatag sa atong panahon hangtod nga mahimo. Ug kung wala pa nato nabuhat kini sumala sa kabubuton sa Ginoo hangtod karon, kinahanglan nga kita magdesisyon nga magsugod na karon sa pagkinabuhi alang sa Ginoo. Bisan una pa nato masayri kung unsa kamubo ang nabiling panahon para nato. Buhaton ba ninyo kini? Okay ba? Kamo mismo ang namulong og amen sa inyong kasing-kasing. Syempre, buhi man kita o mamatay, magkinabuhi kita sumala sa kabubuton sa Ginoo. Gisulti sa Ginoo nga siya magahatag sa ganti sumala sa atong mga buhat pagkahuman sa atong kaluwasan sa iyang pagbalik. Kini mao ang walay katapusang himaya.
Kini dili bahin sa paghatag og certificate, paghatag premyo, pagpakpak ug humana. Kini mawang walay katapusang himaya. Magampo ta. Maluluyon nga Amahang Dios, kami imong gikaluy-an nga mitalikod kanimo ug naglakaw sa sala. Salamat sa imong pagkamatay sa among dapit ug sa pag-ula sa tanan nimong dugo aron mapalit ang among malawas ug kalag sa dakong bili. Ang among malawas ug kalag imo karon nahibal-an namo nga ang nahibilin sa among kinabuhi alang lamang sa imong kabubuton ug himaya. Palihog panalipdi kami sa bug-o sa imong pulong, gugma ug gahom sa balang espiritu ug tabangi kami nga mabuhi sa nabili namong kinabuhi nga imong gihatag alang lamang sa imong kabubuton ug himaya. Hinaot nga imong tutulan kami aron kami makabarug sa imong himaya nga walay bisan unsa nga ikaulaw ug hinaot nga tabangan mo kami nga daghang makalag ang maluwas sa Bible Seminar nga magsugod sa sunod nga mga adlaw aron makahatag kini og dakong kalipay ug himaya sa Dios ug alang niini nga buluhaton. Hinaot nga tabangan mo kaming tanan nga makahimo sa pagluwas sa mga kalag ug giyahi sila ngadto sa ebanghelyo. Sa ngalan sa Ginoong Hesus kini ang among pagpasalamat ug pag-ampo. Amen.